May gala, may gabi din ninyo diha, no? Ngit-ngit naman yun. Gabi na dapat tuhog na koron, pero naisturbo, natugaw ang akong pagkatulog mga igsoon tungod kay banha akong Facebook. Nakita na ko nga na daw reaction video ang bias nga reporter diha. Motong akong gitanaw, sus Ginoo ko, nakuratan ko mga igsoon, mara ko kakita og kanang horror movie, no? Mura tignaw og engkanto. Tungod kay nakita na ko nga, sus, kaluoy yung taon, no? Gipiskat na ang mata, no? Nabulikat ang mata mga igsoon sa bias kay hilas pati mga hilasag yun, hilas na, bias pa. Muna, nabulikat ang mata. Muraya tig engkanto, no? Unya, sa dihang akong gitanaw, bis matog na ko, naisturbo, nakamata ko, kay di na ko ni pwede palabyon mga igsoon. Grabe kayo. Sobra na mga ikabay, personal mga ikabay. Ha? Suya mga kung duha ka video akong buhaton. Nga katong unang video nga gibakunahan ko, mismo ang nurse nga nagbakunang nag-request nga videohan ako kay nagdahom sila si Alden Richards ang nagpabakuna. Diningon ko nga, ma'am, dili ko si Alden, si idol ko. Mo na nga, anak siya, padayon lang daw gihapon. Kunya masuya man kabay, nganong moingon makangamura kog si Smokey manuluto bay. Ha? Nga ikaw, di na lang nato nakwintahon nimong dagway. Ha? Perturikan? Isinuo ko. Pweh! Perturikan si mong mata. Tanaw yung dagway. Mura kasi bimbol. O pipoy, pili ka. Uli na ay bay, personal man na yung basketball o itong istoryahan diri. Ang inyo mo kani mong Smokey hinoon. Anak ka, ting bayasa gini mo ba? Kana bay, klaro na kayong mo-champion ng Milwaukee Bucks diha kay ana man ang bida good mapakulata ba? O, papili sila do ka game. Karon ni balos na sila. Tinudo naman na ni Giannis na. Awat to lang ibuhat, gibagol pa magani niya sa taas sa ring. Di ba? Mao na. Tanaw na yung ubay, murag bagol. Ingon ana. Mamirsunal man ka bay. Hilas man kay ka. Ano kadaot ni mo ba kay basketball istoryahan? Tinahon na ko ni mo Smokey. Mga ganito ni ingon magitog Alden Richards akong naong uyon mga itong mga nurse dito. Nyo sa ingon ni mo magpabakuna ko antay-pangit. Tinuod yun na bay. Antay-pangit akong gipabakuna para magpalayo ka sa kuha kay di ba kagwapo pod. Hilas lang ka pero di kagwapo. Bias pa yun. Manay kadaot ni mo bay. Muna tanaw na to. Champion ba rin ang Suns ni mo? Ha? Ngilog ko. Huwag ko nang hilog na. Sa box ko, klaro na kayo. Clarix na kay Stevie TV mo champion ng Milwaukee Bucks. Muna nga, yung pagdahon mo champion ka. Huwag ka nang imo pagkahilas, huwag ka bias. Wala bay. Muna imong mata na bulikat na sunod na naki third eyes luyo. Kundi na naki third eye there is sakto kayo, naki third eye sa agtang mura kag si Tenshinhan katong kauban ni Son Goku sa Dragon Ball. Napayo nga murag Dragon Ball, oh. Nya unsa man? Anak ka, natug ang tao diri. Ingnon mo natug ka? Natug bitaw jud ko, natugaw ko nimo. Anak ka kay bias man ka, hilas pag yun. Sumong ka basketball. Dili kay mamersonal, ano naman to ni mong Smokey. Anak ka. Back to you, mga bias.